Hello, welcome to my YouTube channel. Nagproblema ba mo kung unsaon pagbutang sa inyong banner? Kung wala mo'y idea kung unsaon paggama, kini nga video makasulbad sa inyong mga problema. Tubloan ta mo kung unsaon paggama sa banner kung pagbutang gamit aning apps. So, una ninyong buhaton, inyo sang i-install ni nga apps. Dayon, nana mo ana, sundar ako. Usa ta magsugod. Mag-shoutout ako sa akong mga viewers, mga subscribers. Kay murag taas-taas ni akong lista. Shoutout ni Charlie Cornelia. Bye, shoutout ni mo dia, bye. Agaw Gerald Bagyo, shoutout ni mo dia. Agaw Wilde Lagranilla, shoutout ni mo dia, Will. Rimar Piñero, shoutout ni mo dia, ma. Marian Hardin, shoutout ni mo dia. Andrian Duria, shoutout ni mo dia, bye. Wix Kadayday, shoutout ni mo dia, Bert. James Tinahon, shoutout ni mo dia, ma'am. Ma'am Aureen Pricio, shoutout ni mo dia, ma'am. Si Cristel Kinilitan Bando, Ma'am Cristel, shoutout ni mo dia, ma'am. Busy ka dia, ma'am. Si Regina Kalisanga, shoutout po siya. Shoutout ni mo dia, ma'am. Kumusta na ka? Shoutout po ni Agaw Lucilin Namuko nga nakaroon sa Manila. Shoutout ni mo dia, Agaw. Thanks sa pag-subscribe. Shoutout ni Agaw Archel Lagradilla na nakapagya po sa Manila. Shoutout ni mo dia, Agaw. Thank you, Agaw, sa pag-subscribe. O si B.M. Martinez, shoutout ni mo dia, Agaw. Karon, kung manatag shoutout, magsugod na ta sa itong tutorial. Ayaw ninyong putlahang video ha, mga parente. Kinahanglan inyo yung tapuson para makabalo mo kung saan pagbutang sa banner, kung saan paghimo. Sige, magsugod na ta. Ug karon na nata sa Pixelab, atong buhaton, atong pinduton ning 3 dot nga naa sa taas. Dayon, atong pinduto ning image size. Dayon ay nakabutang custom, may arrow, atong pinduto ning arrow. Then atong bulungon ang YouTube channel banner. Ato i-click. Human na to click, ang iyang size ani is 2560 by 1440. Then imong i-okay. Human imong okay mo na ni siya ang size sa banner. Ang sunod na itong buhaton, ato na pong pinduto ng plus sign nga nasa kilid sa taas. Dayon, from gallery, mukuha tag templates mga parente. Kinahanglan na mo'y download ani sa Google Chrome, dagan ani templates. Dayon, muna ni ang templates. Dayon, atong i-check. Then atong birahon. I-fit na to aning banner size. So muna ni siya ato i-fit. Okay, then nakita mo aning ubos sa 3 dot, inyong pinduton, then inyong ilak. So nakalak na siya, dili na siya mairog-irog mga parente, kita ninyo. Dayon ari na pod mo sa plus sign sa taas, pindot na pod. Dayon human from gallery, makuha mo background. Kung na mo yung mga background diyang ganahan ibutang, so panalitan kini, for example ra niya, kini nga background akong layhan. Dayon human atong pagamian, atong isulod aning naiputi, kining puti, kita man na o kana. Ito na siyang i-fit, kanang ma-fit gyud siya mga parente, kay mauna ang size sa banner makita ninyo sa YouTube. So mao na ni siya mga parente.
Ang sunod ninyong buhaton is inyo na pong pinduton ang text nga nasa babaw. Dayon double click ngalan sa inyong channel, inyong isulat dire sa ngalan sa inyong channel. Panalitan ako ni akong ngalan sa akong channel. So atong i-okay. Human ana muna ni siya, gamay ra na siya mga parente. Inyong pinduto ning letter A nga nasa ubos. Pindot dayon pangitaon ninyo ang font diara. Dayon ngita mo unsay design sa inyong text. Kinira ko ang arm wrestler kanala akong i-design. So i-okay. Kung mag-okay, padak-an ra na ako mga parente para maklaro akong ngalan sa akong channel. Depende na ninyo kung sa inyong ibutang mga design. Then human ana ngita na po tag stroke. Ngitaw na to ng stroke liara. Stroke, pinduton ang stroke, i-enable, then inyong butangag stroke sa kilid, panalitan na kining pula ang iyang stroke. Dayon akong i-check. So mo na nakapili na mo na ni inyong ngalan ha. So mo na ni ito sang ilak. So nalock na mga parente. Then sunod ninyong buhaton mo kuha na po mo logo sa YouTube. Adto na po mo sa inyong gallery plus sign taas dayon from gallery sa photos. So kinahanglan na may mga app download ani sa Google. Libre ra ni siya i-download yung kini panalitan kini akong baon. So mo ni YouTube pagkamyan ra ba nimo ana imo kung i-fit dirig maayo mga parente inyong saktuhon jud ba kana dayon ilak. Ang nakalami aning Vexilab mga parente kay malak gyud siya. Ilak ninyo. So di na magaro-garo. Then human ana nalak naman ninyo tanan. Pinduton gyapon ninyo ning ubos sa 3 dot. Dayon inyo i-unlock ni kaning background niya ba. So human na ninyo kuan kining mga text ug logo di naman na malihok bisan sa ugaro. So ato ning inaton mga parente kinahanglan ato nang isagad sa daplin, iabot na nato sa daplin kay mo ni makita sa desktop site kana bitong sa computer mo na ni siya inyong banner makita. So ato na pong pinduton ning lock dayon atong ilak. So di na siya bisan sa lihok-lihok o di na gyud magaro. So mauna ni siya. Then human ana mga parente inyong i-save kita mo ning nail murag letter B sa taas nga gatakilid kini yung pindoton dayon ay nakabutang save to gallery. Save na. Okay karon nanatos gallery mo balik ta. So nanatos gallery dalawang beses na yan. Sunod buhaton is adto ta sa Google Chrome atong i-open. So naka-open na ta sa Google Chrome. Sunod na tong buhaton i-on sa natong data. Kinahanglan na mo'y data. Then human mga parente atong pinduton ning customize channel dira. Customize channel. Ato na ning lugar ang atong banner kay human naman taggama. So platon sa nato kay galuding pa. So nana diri sa taas mga parente nakita ninyo diri sa left side ay nakabutang layout, branding, basic info, aritas branding. So branding ta diri sa branding. Ako na mo guning gisitan ganiha, ako na nang gibutangan.
ato rasang i-remove. So arita sa upload, atong pinduto na tong upload, dayon atong gigama nga banner muna toy atong ibutang diri kini. See, so nana muna ni atong ginama, diba? Ato nang i-save, i-done na to, diba? Nadanan na to mga parente. Atong pinduto ning publish, diba? Nadanan na to, nana siya, muna ni siya, oh. Muna na siya mga parente ang banner. Kung nakita sa computer mo na siya, tsada kayo naingalan sa akong channel, ako ni then YouTube nga logo. So muna na siya karon. So na save na to, balik ta adto ta sa YouTube. Arita diri YouTube, then kita mo aning profile icon nga nasa taas, inyong i-click na. Then human your channel. So charan, so mauna ni siya mga parente, o makita sa inyong YouTube na nakay profile na napud kay banner ang pingalan sa imong channel. So inana ra kasayon mga parente ang pagkama o pagbutang sa YouTube banner. Tsada magunang na banner mga parente, kay paglantaw sa computer ingon ani siya, o tsada kay tan-awon na ngalan sa imong channel. So katong imong mga subscribers makakita sa imong channel, magkuan gud sila, malipay gud sila kay nindot kay ba. So inana ra, so sayon ra kayo mga parente. Og nang hinaot ko nga namoy nakutlo sa akong itudlo karon, og katong wala pa yung mga banner, sige butangi dayon yung banner. Sundar ato akong gibuhat. So inanaon ra paghimo og channel banner. Mas tsada man gunang na banner kay makita ninyo sa computer, nindot kay ba, makita sa inyong mga viewers, inyong mga subscribers, nindot kay ilang taon, ma-attract sila. So mo-subscribe din sila sa imong channel. So inana ra, ug nang hinaot ko nga dili mo masawan pag-follow sa akong mga video sa akong YT channel. Daghang salamat ninyo. Nang hinaot ko nga nakatabang ni akong tutorial diya ninyo. Katong mga wala na ko na shout out ra na ko to. Sunod na akong vlog. Pasensya na kayo mo kay murag daghan-daghan na. O nang hinaot ko nga naamos ka piskay karon sa inyong panglawas. Daghang salamat ninyo.